mga madi, so maayong odto, so maodtohong adlaw kanatong tanan. So kung kini nga video madi is last day ra ni siya no. So karon pa nako siya gi upload kay voice over lang nako madi sa inyo nakita madi. Grabe kay na kakusog sa uwan diri sa amo ang bukid no. Wala man ta siya bagyo pero El Niño may tawag anan nila diri madi. Wa ko kakuan madi nga kana den kanding di na mo madi is ning sok-sok ra wa siya motingog gud madi nya nalimot ko madi panganaam day koy kanding day madi kagibutang ako sa mangga madi kay kuan lagi madi kay ganina is ako nang gilawi sa kumpare so nya akong ikuha gibutang ako sa mangga madi kay kuan man kay ganina gud madi kay nang wala kay siya mo kuan baka nang dili nga bungda kay iyang uwan so abi na sad nako nga dili siya mo kusog. Unya madi nalimot ko madi kay naa lagi ko bata lagi diri madi uy nya nalimot ko ba sa busy sa nako diri kay nang labaman ko unya hindi ko kang kanding so diha na ko nakamatngon madi nga naam di ko kanding di ay nga gihigot diha sa mangga so need yan siya kwaon madi kay grabe na niya hinilak madi unya kanamong kanding madi kay buntis mo gud na siya madi unya nidan siya pasilong kay wata kay baw ba kasi manganak unya diha sa mangga madi unya kusog kay uwan so kuan niya ang baby niya madi mas malumos niya sa tubig ba unya madi kay ako ang video di ana madi isa kong pag-umangkon madi so supportive kay na akong pag-umangkon dira na ako madi so sexy kay yung madam madi no sexy ka tadi madi gapayong sa madi so nag short na ko diha madi so kana day madi is wala na ko ilabha no kanang daghan na kog labhonon baka nang no choice nagugkos akong mga suotonon madi kay kuan mangod na puro basa ba ang akong leggings ang akong jogging pants na basa onya di man sad pwede mag jogging pants ta madi kung inga na madi maglakaw-lakaw ta madi kay na masamot gyapon madaghan na tong bulingon ana madi kay grabe ka uwan so inyong nadunggan grabe kusog kaayo ang bundak sa uwan no sa sin lang nang mudaan grabe ka ngisiw kaayo wa ka nang kuan kay nang dili gud madunggan gud ko magtabi mo sa sud unya mag distance like pila ka kuan meters di gud madunggan kay grabe ka kusog ug bundak sa uwan gud kanang murag galagot na gid siya bagay bundakan na gid ni maayo diri ba kanang murag wala tay tubig gud nga punon largo baldi so mao na madi ang ilahad ang balay sa amo ang kanding so kanang isa ka kanding madi is kang mama na nako madi so kanang bay nga black is mao na ako madi buntis na siya no unya nga kuan na silang separate og kuan kanang haligi kay ang higtanan naman ana nila madi is haligi raman madi kay kuan man madi kanang di na bungbungan wala na bungbungin na madi ang importante madi is naa siya kuan ba kanang atop ba para makapasilong pud sila kay syempre madi kanding madi gitawag kay kanding no kay kandingon sad na sila no unya kanang amo ang kanding sa korsa nang ibutang ng kilid giatbang ra ko na silang duha madi kay kana pud akong kanding madi muhilak maguna siya gwa siya kauban ambot ana niya oy muhilak siya gisira usa so gitapad lang sa diha ang kanang isa kanang brown nga gamay kuan man sila gud nga may gagaw ra na sila ba unya madi ako lang na silang kuan og distansya kay magsinungayay man gud na sila madi nya sa tantong sinugay inya nila ba maglambod nya mo na nay kuyo bi magkalambod na madi nya di ta kabantay madi ni maghikog niya madi so na makakaldiritas gyud tagahatan ni madi so distance gyud na sila madi no bahalag ilahang lubot sa kanding mag-aabot basta ang ilahang sungay dili magkaabot tay ilang sungay kay ang PCM ko na dali kay mo balibod so mao na for today's video madi sexy kay yung madam madi so bye.